Hello mga bay. Diri sa mo na among cute nga sala. Unya mag makeover ta. So gipintala nagbag-o. Thank you to Inday Ngabil sa iyahang pintura. Ng floor, thank you so much. Voice. Inamel. Ayan. Ako naggitang-tang ang kay hapit na mag 1 year. Busy kayong panginabuhi mo na nga wala jud nakaatiman sa pagpanguha sa mga abog na kayo. So karon mag makeover na sad ko sa akong sala kay may nalang mga nimo diri no. Arang-arang ragnaw. So na kay mo na ang color sa una puti pero dili na siya puti. Puti ra siya dito sa ibabaw pero dili lagom na kay di sa ubos. Lagom na kay ang mga tiil. Oh my god, darang color. Oops. Lagom na kayo. So mag makeover tayo. Mana pa muna din. Muga ni. Tanaw na nga sa ilap ako usban to ra umupis. Bukod sa gawaing bahay, mag-makeover din tayo. Makeover pa mo. Nag-enjoy din ko. Nag-enjoy ako pa ganito. Gusto ko. Perfect. Okay. Nya continue na ko na. Pero dito asa sa kisami kay oh my god ang kisami nalata na. So atong i-makeover. And that's all. Oh. Bukod sa gawaing bahay ito din. Extra.